So, ikaw mo'y nanginabuhi karon para makapalit ka og paginhanglanon sa inyong balay. Wala maka-eskwela po ako mamangod. Aw, kibali ikaw nagpa-eskwela sing mangod. Lang, Kaman nga. alisa. Unsa man na yung baligya? Kalabasa iya. Kalabasa? Tagpila man na? 5. Tag 5? Ang Iwa. ang hiwa? Nahalina na ka? Wala pa. Wala pa. Unsa pa may lain baligya nimo? Okra. Okra? Ganun ikaw may nagbaligya na? Wala man akong mama dira. Wala man po yung makatabang. Ay wala imong mama. Haman na imong mama. Nagtuwa sa butuan, nagpalabandira. Tapos butuan nagpalambandira. Pero muli imong mama sa inyo. Dili. Dili? Imong papa haman di ay? Wala naman akong papa. Wala na imong papa? Dugay na nawala? Unsa man gibiyaan mo? Ibiyaan ramin niya. Pila naman katuig? Ambot. Wa na ka kadumdum. Pila mo kabuk magsuon? 3. Tulo. Ikapila man ka? Katulo ko. Ay, una kong panganak. Una kag panganak, ikaw kay magwangan. Kibali napakay mga manghod. So, ikaw mo'y nanginabuhi karon para makapalit ka og paginhanglanon sa inyong balay. Mao? Wala maka-eskwela po ako mamangod. Aw, kibali ikaw nagpa-eskwela sing manghod. Pamaagian ng pabaligya og mga gulay. Mao? Pila na may edad nimo? 12 pa man kuya. Pero nag-eskwela ka. Tulo mo kabuk nag-eskwela. Ikaw nagpa-eskwela sa imong manghod, ikaw po nagpa-eskwela sa imong kagalingon. Hala, kabiliban kay ka nga bata ba? Tagsari bata nga para sa imo nga karon ba? Nya karon og kibali og nag-eskwela mo unsa may kanon ninyo sa inyong balay? Ug wa kay di ka mamaligya na. Wala. Ha? Muli ra akong mangod. Muli ng manghod. Way kaon. Sus taon pod. Pila na yung mga edad siyang manghod? Nakoy mangod, city yung edad niya. Kung isa ka mangod, 11. Imong mama magsuporta sa inyo? Oh, panagsa. Panagsara? Kibali nagpuyo mo sa isa ka balay, kamura tulo. Sus, grabe taon pod. Nya karon nag-adlaw ka maglibod og gulay. Pag-uli sa eskwelahan niya, malibo din ko gulay. Manglibod ka gulay. Pila may halin po din mo sa isa ka adlaw? Maabutan ako 100, ya pampalit raw bugas ug sudan. Pagpalit bugas og sudan. Bahalag wala na mo'y balong sa eskwelahan. Wala, bahala na, wala. Bilib ko sa imo nga bata ba? Makaya rampod sa akong mangod nga walay baon. Makaya ra sa imong magkod og walay baon. Ang importante ya nga makakaon rami. Ang importante nga makakaon ra mo. So, bilib ko sa imo nga abilidad lang. Salute jud ko sa imo ba. Kagsari bata nga ipa-eskwela niya yang kaugalingon, ipa-eskwela niya yang manghod. Nya karon unsa may ika-istorya nimo sa imong papa? Tanan siya nga mani siya diri balik sa amo Nya, Kay dugay naman siya wala sa amo gimingaw naman sa iya. gimingaw na kasi yung papa. Pero yung mama, magkanaan pa sa inyo ha. Usahay ra siya man dira Usahay na lang. Sa may ngalan nimo? Roslyn. Roslyn. Sige, pila man na tanan be, ako nalay palit anak. Pila man na tanan, kipa. $75. 75. O sige, ako nalay palit anak oh. Nakasinsilyo ane? Ya, wala ko sinsilyo anak ya. Ha, wala kay sinsilyo? Wala. Imuha na lang na oh. Ya, dako naman ni sa amo ya. Oh, way problema na kay para maka kuha na ha. Una pa oh. Ya, daghang salamat ya. Oh. Kana ipalit na nimo kuan, bugas. Magtibo og palit og bugas ha. Oh. Napa oh, pansudan nimo oh. Ya, dako na kay niya. Oh, sige ra, way problema. Kipadayon nimo pagkamaayo nga igsuon ha. Kaning kamot lagi eskwela kay moabot ng panahon maluwas sa mos kalisod. Salamat ya. Ha? Wala problema. Unya ang kana ayaw na lang imuha na lang na ibaligya na lang na sa lain ha. O nara sa imo na imong ihatag pero mas maayo sa imong sitwasyon karon ibaligya na lang lain para makadungag-dungag. Ha? O sige unya mao ra to. Salamat ya aniya. O sige way problema. Sige, amping ha. Oh.